Hi mga katiktik ni Amadiri karon sa Philippine Eagle Center. Kay mutan ako sa Agila. Tana mga katiktik ubanik ko ninyo. Hi mga kitik-tik, dagko kay isda, pitig yung daghanan diri o. Mga daghan. Kapag siya bulak-bulak diri. Pitig yung daghana. Pitig ang daghana. Wala pa siya mga dagko. May orange sang o. Oo, tugay na eh. Oo. La, dagko kay isda la. Hello mga katiktik. Kuyugan na naman sila Lola. Let's go and see the eagle. Kaya ipakaon na namo si Waku kay marag hago-hago. So kanang gutom naman ang agila, marag it's about time. Sila ako lang. Ito na. Wow, kuan na po sa isda lagi. Nadali na. Wala, sarap. It's about time. Kay lahog na ka na muwak. So, good morning po. Welcome to Philippine Eagle Center po. My name is Mark po. And I will be your tour guide for today. So, first po is the civet or Milo po sa Bisaya. Milo. Yes po. Sila yung producer po ng coffee luwak. Yung Man, wala ko kita. coffee din yung cook nila is nandito po. Dili dire. Yung malay po is nandito din. Common pound is nandito. Wala na ko nakita. Sa gabi ira di sila active kay Nocturnal. Ay, Murag okay. Kami. Milo di akong pangalan ron. Hey, Milo. Naadid kami sa pa. Nandito pa yung ikon. Mura na yung gibayra na iko. Gawas ko Bago siya, na ang ikog nagbitay. Isa. Asa tayo wala ko kita. Tira, nasa ilang Ay, na. oo, ta sa babaw. Patay ang guro na. Si patay mo. Si Waku ba patay? Si Bako niya, nata diri matamba pa lang na. Patay. Talaga lang tubig mo. Ikaw. Ay, tubig. Nabala ka tubig. Huwag ko ka, adto pa diri ah. Di ba na, kugunsa lang. Gusto ko makita gid sa agila. Crocodile. Uy, gagaw daw ni Lolo. Dira oh, snake. Swallowing crocodile. Ano sa man Crocodile. Asa? Uy, kadako. Seryoso? Wala pa gani na kay Lolo. Sana lang si Lolo. Patay na buhi pa. Buhi pa. Oh, wala nang ngam ngayon dilaw. Oh. Hello daw la, anak siya. Alo. Uy, di mo ambak. Kano sana siya pakaunon, sir? One times a week po. Every Ano siya Saturday. ginapakaon ni sir? Rabbit meat and goat meat po. Sa Baduman ron, kaon na ni. 5 p.m. po. Ah, Tama-tama, si Jessa. tanaw daw siya. Tanaw, hindi siya kakita. Ayoko ano imong kamutya kay Ano siya abot na sa nagnanga? ano. Ano siya nagnanga? It is regulating po its temperature. So, wala silang pores. So, they are cooling down po using their mouth. Sila ano no, force. Yes po. Dako kayo. Perfect na siya ibutang sa talaingon. Ibili na si Jessa. Patay jud.
Kinsay mamatay? Oo, siya ang mamatay. Gamay pa na kay Lulong. Uy, Masyik start. Intay og mo adto tas kilid ba mo wala niya kuan mo kaunong ka ta. Sila'y makatubagan ala. Pwede ra pero Dili daw la. Ah. Kay dili na. daghan man turis kay nasunod-sunod sa to. Pero mo wag isa. Pero natin try. Sige, pag ano na mo, Jack and Poy, kinsay among masa mo na school. Kuya an og Ay, may sila po is isa. Polycross po. Then Sa ako pa- is bakit Abagyo bahay? National School of Kasi Arts. course ninyo. Pag yun ano. Senior high pa po. Senior high. Nag-usa mo siya din. Nag-usa mo OJT. Ah, yes po. Immersion. Masa inyo hang course? Ay, city ako po din. Grabe kadako sa buaya. First time ko kita gingani kadako nga buaya. Dako pa to si kuan lulong katong talag. Wa man ko kita tong lolong la. Huwag man lakitan sa personal. Gani first time kita ngani dako na kay na sa kuala. Wa mo ko kitang lolong so dako na gid kay ni sa kuala. No. Murag kung makita ninyo si Lulong Dino kay kanang Sa isa ka buwan ka isa ra man po na sila pagkanon. Di po, gamay maintenance no. Mag-pet ta ani. gamay maintenance. Gani once a week ra. Dagi. Pero pila pod ka rabbit ma'am? Depende kilos. Ay 5 kilos. Ang isa ka rabbit, pila man Yeah. ang kilo? ginoon sa siya pagpakaon. Itsa lang ninyo. Live or Patay tanggalan na. nag mga balahibo. Patay na. Tanggalan Dili nag pakaon lang timo rabbit lang. Mamaak na makato sa imo. Nadi siya rabbit eh. No si rabbit gibuhi na sa Si kitid. Lola ha. Sige sila away na nila. ba kayo? Kay paakon man sinig maglaw. Hapak Dari Apa patay. ko niya? Oh. Kung ikaw lang ibig patay sa kuan na. Andito sa kuan kay kuan man kanang karne ba. Baboy gid ay mo kaon og baboy. Nagliho ka ba ba? Di na to siya mapukaw. There are carnivore naman po. So, pwede po makagbabay. Pero ang very mga ilang diet is rabbit. Mahurot mo tanan rabbit. Kung sila o interview, asa man na school? Polycross College of Calina. Kamong daw Holy Cross, tapos ang isa, apat, Caesar, Bagyo National School of Arts. Baguio na. Say hi. Hello. So mga ano ni sila, Tour guide senior na high nila school. lola. Ngano permanente man siya nga. Pooling, nagapa, ano lang. Wala mo sila i-force daw. Dili si kapuyan mo tiling nga ba. Atong kasabaan na niya lang. Wala, naglihok yung bakbo, ano, nakadungo sila. Sinubakan ka na. Nagahinga mo sila. Hinga din siya. Mapde ka mamatay. Sa tanan. Ay, ina na. Kuyaw sad ani oy dagat ana hurot ang mga rabbit ani kay London man rabbit ang kasaw. Doy mo ha. Ara ang bitin. Isa tapos ang isa kay tuara. Gusto nila. Yo, huwag ka blame kamot. Magluko man na sila maging ana. Once a week na po na sila. Once a week na po na sila. Once a month po sila. Ginapakaon. Magsakon aw. Ano, di ay kung every once a week. Dili po. Di man sila Tapos sila mukaon gutomon? kada buwan ra man. Kada bulan, no? Mojo na ilang Kaya kailangan. ano buro since meat mag-digest ang Lay, butang So, yung mukha sila pangalan gamit nila. yun. Baksan Python. Dako kay tong dito. Dili ang dito no. Ang kignaw. Turang ulo. Kita ko sa balo gani yang asa Santo Tomas yang di bana man diha yang sa isa yang. Oo. Umuti pa ka pinakadako iyon ani yung. Po kasulod dito. Grabe ko dako yung ay. Hello. Endemic into Kapil. Si Lola, walay payo. Ay, dali dali. Si Lola wala pa yun. yes pa yung guys. Ay, dali. Wa man siya nagluta. Agay. Ikaw na may dapat Agay, magpayong Dr. kagalo. Miss. Agay. Siwak ko sa Si Jessa daw yung ipuli, di ba? Hello. So cute. Gano'n na siya Kasi dahil siya feel threatened siya. Ha? Normal po, way of communication. Ah.
Sigurya ko ni. The Jess, asa yung gingon Jess? Asa yung gingon niya? Asa yung Ay, gingon? balik po tayo dito. Ay, diri daw ta, diri daw ta. Diri daw ta. Tawag ka la. Nadi orang. Lagi tawag ka. Kung sa'y tingog dita, Asa yung gingon Jess ah? Asa yung gingon? wala. Uy, sapa dili ipuli jud ka diri. Na-stress daw sila, bawal daw. Bawal. Paimno lang na stress tabs, ma'am. Bawal magsaba-saba kay ma-disturb ang atong mga eagles. Ay, bawal daw. Kung sa'y naman Mo na ang goal. Mao na ang goal, i-disturb. mga katik-tik, bunanaw namin sa Agila. Dako daw na sa ayos. Pareha ni giwako ni kadako. Dako, pagkawako. Legit. Dako pa sa imo bench. Uy, Ha? mangutana ba ito kung human size ba siya na eagle? Dako. Midad gid. Amay dako nimo. Dako koy. Ah, mas dako ka. Asay dako nimo sa dako ko oy. Dili kulit-kulit. Abo man si Wako. Napi pagka ni si Wako. Lingla. Naapay damang. Damang? Dagko kahit sa inyo ay punuan sa kahoy. Ngay ko. Mga ayo na siya. dali. Say. Ah, dira day ang ano, eskwelahan sa kinder. Nursery. Kinder naman ni ma'am. Ay, grade 1 diha, ma'am. What's your stick? Sa Bisaya pala, Huwag hugasan. tanawa da imong tikang. Ang tala. Tanawon da imong tikang ba imong paglakaw. Watch your steps. Sila, ma'am. Ang tala. Dili magsabat lagi daw. Kay mas stress ang agila. Asa man? Bulan sa daon. Ay, oh. Hala. Asa ba? Uy, Tro. turao. Turao na sa punuan. Kung kanang ada Subayin ng punuan. Turao. Napa dili to kay mo. sa mga Isang alas, 200,000 a year. Hala, ka-cute. Every eagle, baby eagle, 100,000. Vigo. Hi, Vigo. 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 Go. Wait, pulit ta kadra ron wak. For example, ang Eagle Cement, kaya mag-donate sila 200,000 Per year? per year. And the maintenance, Ang Eagle Cement gani, ang silang sponsor, donor. For example, yun, Marco Polo. So, for example, adopted by Lola Wending and Waco. Magbayad na ka, Lola, og 200,000 lang. Tago. Lo kita. Hana lang nila. Sige niya, ang pangalan na to, Kay Utura. Talaingon. Tala. Lumindot ang pangalan nga Tala. Para si Vigo. Hi, Vigo. Vigo, eh. Turo po siya o isa pa. Babae yan si Vigo. lalaki po si Vigo. Sperm donor siya. Kung naging doon nagbasa na dyan ko upo. Wala naglipat sa kinsi pag-asa. Pagluka. Hi, Marikit. Ka-cute. Oh, naman to artista. Minsan may adtuon ko sa unahan. Kuan la dinosaur. Hi, Gucci. Da, Gucci yung Uy, wag. Sino sponsor niya? Pilipin. Ko ni Kuya Kim. wow. Kailan kang Kuya Kim la? Ah, wala. Naka-shot man ni mo dito lang. Mm. Nagtanggal. Dito sa pag-aara po sa ila. Kauban biya mo nagdakop sa igil. Junik. Dili ay si Junix daw. Ay kani. Siya owl. Grass. Ay la oh. Nocturnal na sila. They can actually also sleep while only standing in one foot. An indicator dito na healthy pa rin. Ina naman si Ala usahay.
Wala, nalibang siya. Matulog mag-anak. Nasa hilupad na. Nilupad. Gwapo Si niyo. Pagaspas, sila wiswis pa. Likod po namin bang sila mga mild wire sa likod. Manang pairing dome po. Dira gina-pair ang mga La, unsa man imong gibati la kita kag klase-klaseng mga langgam. La, Kita kog kadakuan nila klase-klase oh. Siya yung sa Philippine Airlines. Mo ni siya. Lo, Pila na yung nagkatuig? 7 years old po. Ha? wala ang ulo. 7 years. Ka-cute. Then last year din po ni si Gina dito sa La, unsa may gibati nila. Karon pa ko kita og daghan sa Ako sad. klase-klase nga Lo, langgam. kanay siyang panit lo. Ayang balibo. So okay lang sila kahit nag-aulan, dyan lang sila. Yes po, that's also parang Habitat nature nila. rainfall. Ito, kailan siya pinapakain? Around po yung time, 9 to 10 p.m. Gihati. Kaya naman po good times na gusto nila magpainit. Alay, ano. So, half po ang night shed. Dako sa iyang pagkuigi pa na. Gusto rin ko makita siya mulupad ba? Siya Feel yung sa Philippine Airlines. Mm. Ano, nakabutang Philippine Airlines. Mabuhay! Sinag. Tama. Ay, alam nila. Alam nila. Mahulog ganin ang imuhang dula. Awa yung kuha na oy. Hi, baby. Asa isa? Ay, tarang sa likod. Tag. Mm. Grabe ka dagko nila no. Zeus adopted by Kuya Kim. Then si Maginoo ug si Mindanao. Dako pod. Ti dako gyapon kay siya ti uy. Mo gamay ra pero dako kay siya gyapon para sa kuha. Ang gwapo ni siya okay naglangoy-langoy ang katong isa dito wala man no. Tiguang na nung to siya. Moto siya ang one sa pinakadugay na diri sa center. Anak no. Gati. Philippines. Diyo kag si enchanting kagitingan diha. Yan sa man imong gibati la kita ka sa mga binuhi nila dire. Nalipay man ko nga nakakita kog mga klase-klase nga langgam og unggoy di perting daghana. Maingon mag-adapt tag 5 lang daw kuno ang semana 500 ingkog sa sulod sa isa ka buwan. Di pila palit na lang bugas. Bahala kang unggoya ka manggahi mo. So here we have Pangarap. Asa si Pangarap tura. Tura. Tapos si Pagkakaisa. Cute. Tara si Pagkakaisa. Hi Pagkakaisa. Then may mga plaka ay noon sana. The Philippine National Bird. Sa besh? Pagkahago. Si Pagkakaisa, si Pagkahago. Pag si Lola gani mag-adapt, ang pangalan is Pagkamaoy. Pagkahubog. Pagkahubog. Shunduay. Pero May si pangalan ano? eh, Shunduay. Shunduay Su. Kagitingan. Enchanting kagitingan. Enchanted Wow. Kingdom. Wow. Baka sit-sit. Matubag sa inyo, ba't sa man?
Tapos si abi na kong Lodi. Lodi akong pagkabasa. Observe silence. Amo ni mama ni Vigo. Wow. Payat lagi siya, be. LDI. Isa ka Hello. lagi yung headdress, be. Crest. Dili de headdress. Bayutan. Unsa man ni unggoy te? Wow. Dili kina sa tanan baka na mag-ana-ana gali dito. Wala may kinadak-an. Wala. Mga iya Wala mga igagaw ni Wako la. Wag naman di mo mapanin. Dili sila mo ano dili like mo. Yan saan man ninyo saan siya pagkuha? Mubalik na sila. Okay. Una lang mga tao pag mag-chat sila mga ano na magpalayo na lang po. Ano man? Mama. Threaten sila sa mga panit. Ila jud kong attack kon. Ala ni isda pod. Ila nang kaunon. Ang isda. Pero Wak, ing nahigaw. Nagaw. Ang alpano. Ang cute nila. Sir S. Mao nang alpha. Mao nang leader. Leader. Cute guys. Hmm. Ano lang siya tubig. Naghingot anay. Cute. Kasi mag-swimming-swimming kita sila dira. Init na guro ka ay. Ang pagkaon nila. Unang twice a day po sila pinapakaon po sa Sila ang gasto. Ano sa'yo na dire? Aturo na yung Aturo na yung Picture gid siya. Phone mo. Napatay na daw ni sila na. Si Pag-asa o si Jola. Pero po yung pinakawa sila na bahala no? Di ay mura pare kang kuan bagi fresh. Oo, nadang gibutang ang mga pangsusunod. Basa. A few moments later. Ano sana mga eagle dito? Di man daw na maka. La, kumusta yung experience la? Na lipay. Ganahan ko. Pero ang paglakaw-lakaw kay og na Good morning. Hello. butang pa ko sa bata pa ko na di pa ko mauli. No, ganahan po kay Kudril la. Maing buntag ma'am. morning. Sana nag-enjoy po kayo sa center. Enjoy na enjoy. Sobra po. po. Thank you. Sige po. Alin na Sobrang dyan enjoy. Gusto namin magpatayo ng bahay sa loob. Sige po, tabi po tayo. May voice nito. Karpa mo na karpa. Kadako sa karpa. Tambok man ang karpa o kaunon dyan. Makaon na la. Ay kanang Uy, kadagan. uy kinadak ka na. Karpa oh. Yung orange kit, yung orange. Mura naman nagikuha. Makaon man na og kaunon dyan. Kanang karpa. Mga dinhi ay sa Lagi ganit. Ayaw lang lalo, man la. Dakua, aning isa oh. Isa magkuya-kuya ba ati mana sana mga agila. Hello mga katitik!
Subo, bikog na po. Kala ko may ano na sa kuha. Kani. Yay! Thank you, ma'am. Baba, Grabe ni mo ka-talented, ma'am. Nindot kayo mong mga ginabuhat, ma'am. Aman kang dagaton. Mama, sa'yo mo ang ano? Raman to gagagaton. Sigsalong. Ibakos lang ba? Baron ra og di na mo kuan. ay diha ra siya nako ibutang. Oh, dire lang sa dire. Makuan. Diyan sa kay Ani pod ko, ani pod Nindot siya. kayo mga product ni ma'am. Binuhat ra gyud ninyo. Kani pod Hi mga katiktik, lindot ang akong experience diri sa Philippine Eagle. Kay kanang daghan kong klase-klase nakita. Unya kanang kamo, kanang mamusil sa langgam ayaw itaon mong pagpusil kay kanlooy sa langgam nga inyong pusilon. Ano mga nindot jud guys. Lindot, dagko kayong kahoy unya di apa pag uli nato di apay baligya nga. Og magsuka ka, dagaton ka, Na, siwa ko na pinitiyan la. magsuka. Kasi pwede sa kanang dilig, maigog adlaw te. Pakahayop talaga po. Ano, di na ako magpayong, nakadinhate. Kapoy na kayo, di naman kita mangundang niya. Pag makita ko adlaw, mo kaundang mo namang. Tell mo, dagaton. Pharmacy mo na sa Tialma. Nindot kay diri la no. Naano jud ko sa mga langgam ba Bugnaw murag ba bugnaw. nakuha na kong simpatya gud sila pa. Basta dagko Kailangan jud sila kayo mga alagaan. kakahuyan, bugnaw sila. Yaluoy ba yung ulay ka malay-malay? Kato laging si Marikit la ba gipusil dato sa Zamboanga Katulo. Nag-recover pa to iyang siya. Ngano na buhi pa man. Gi-rescue gi siya. Diha na siya gikuan ginto hantod karon nagakuan pa siya sa iyang samad. Uy kila no. Ikaw la makita kag nay na mosil. Lamig Bayan din. ako ba to eh? Nga pagkoy pusilon, sayay ako pusilon. Nadili ang langgam. Di man maluoy langgam. Sao na nila kay iyan, ila siguro isugba, adobohon. Kanon siguro nila. Palit lang dahil sa karne, gutom na mamusil og langgam. Oy. No kuan na lang gid la no. Ano, agilagyod lang, no? Ngano agilag yun. Gagamay na lang gug kina sila la nabilin. 300. Pero ang buhaya la unsa imong mastorya sa buhaya? Na ang buaya kay permanente magnanga, dili ka po yan to siya. Kahawoy kinta. Lagi, fill up pa na ba ka ni Irvin og form? 500 daw kada semana sa unggoy. Na sa kasimana, upat kabuan. Oo. Unsa nang Na unggoy? 2 mil. Sponsor. Sponsor. 2 mil. Anya, palit na lang na ako bugas nila nakasako. Lao, makaan lao. La. La, makaan na ba? Unsa ni? Makaon. Diin man ni. Tara. Kawa ko mana. Sang nalingaw ka sang. Ang lingok ko. Unsa imong ganahan nga tong natanaw dito? Oh, ganun ko ang isda. Sa buhaya, Lumaak. hadlok ka. Kanon pa lang. Kurot na. Gutom lang ko. Unsa pa man unggoy, nalingaw ka sa unggoy. Oh, ganun yung ko ng unggoy isda. Mm. Ganun yung ko. Katong mga langgam nga dagko, ganahan ka to. Ganun to eh. Umusin, di ko ganun. Simba ko. Inyo ni inama. Oy, dita ina. Inama wa kakakita sa mga langgam diri ako nakakita nako. Mm. Oh, Ina, Ina ina ba? vlog. ma, nakakita na kasalangga ma. Ako nakakita na lang ko ma. Ito, dagan Mga buaya, kayo. mga unggoy, mga Oh. dakong isda. Oh, mga buaya. Unggoy, nga dakop og sag. Mga dakop og ana ang unggoy, dagang isda. Tapos yung ano, tubig. Ikaw ma wala ka kakita. Sama, wadi ka kikita. Tapos lang. Nulawin din. Ana. Dagan salamat Philippine Eagle Center.